Okay, mayong adlaw na tanan, mga kaigsunan. Okay, labi na sa akong batch itito. Olon Institute, UB Branch, Silon Bohol. Okay. Muna ato ang binyo pohon o inyong maangaya, no? Dapin sa baybayon o kinural. Ang uban gusto mag-naay kural kaya parang walay masagol, no? O napoy video kihan sa ilaw. Nindot ang ilang bidyukihan diri og napoy duyanan kung gusto ka magduyan-duyan. Okay, hay kayo og hangin ang lugar o hawihoy o niya ang dagat do rasad ang pantalan para sa kabilaw makita nato diri. Nindot kayo barato rasad, no. 1.5 dala bidyuki asa ka mangita ang mga kaigsunan ko. Okay, mga kabatch, manghinaw to nga muangay mo ani na binyo kay para nako dili mahal ug nindot sad ang view niya. Sabi na ang colorful kayo ang iyang mga palibot. Okay, mga kaigsunan. Natanawa ay video kaya ni nindot kayo tingog ng video ki. Okay, napoy ang parking area. Kung na yung mga service motor o sa service nimo da sa luyo, tako ng area dia para sa parkingan. Okay, mga igsunan, no. Dinhi sa side, sa kilid, pwede po diri magpahangin ka o mo diri ka sa sulod mukanta pakita ra po diri sa gawas, di ba? O dito sa pikas na apod tako gyud lugar dapita di ka magmahaya ni on anhita di kay hasta ko di ko magmahaya ni kon anita. Okay, bahin sa gusto basdak ko narapod niya og adto siya usap. Ito joke. Okay, so unan dirita, no, tanaw na to og susiho na to kung sa kalindot diri hangin kayo makita niyo ang plug nagalupad-lupad, di ba? Okay, di po pwede na to ni kuha ang lamisa mag-na games na to diri. Og dito si Luyo pwede po ta mag-games dito. Asa dapita gusto na to. Sa atubang pwede po diha og sa swimming ba. Okay, magigsunan, no. Lindot kayo sa iyan ng Luyo. Og di sa side napoy lugar abang yun hawang yun kayo diri. Okay, maka-chat-sa kag Tinoo diri. Unsa ba lambada ba kinaraan tango ba unsa og maglukso-lukso baka og maunahan wadto diri og gymnastic ba yang yulo asa hay. Okay, na di baybayong na sa ubos pwede ka maligo diha mo tagija pila to boss 1.5 Kasilyas na tindahan na beer boss ada pwede ko no maunahan kaning sa alam pa ato kaning video ki nganong nagkailam yan ni, no. Ipangyo ko niya ka 1.8 man ko ni kining video ki niya ako ani yang gipalit bigon kayo nga video ki nindot og tingog ako ning gibiligyan niya kay ako po ni magamit na ko, no. Aptan pa na hapit po ni maabti og linog dugmok ko tani kay dito ni sa taas ako ibutang atong lembrag na ipang sa akong balay. Gani kay napalit niya mga after 3 months naglinog timing pod. Okay, daghang salamat mga igsunan, no, sa inyong pagtan-aw ni atong binyo akong gi-vlog kay masulod sa Messenger ug makita po sa uban ug kinsay ganahan diri dapita. Excuse me. Ayo mo kula. Okay, salamat. Kasi mo ni tingin siyang plano. Siyang video king ang butsa ko. Siya tayo. Hindi yun. Okay, magkakanta doon. Nag-1.5 lang. Kinang video king. Salamat po. Ngayong adlaw, mundo. Ano itong binyo? Kaya yung tanong nyo, hindi ka nila.
Okay.